muskol ako. Muskol Ayaw lagi. ako ha. Ayaw. Ayaw. Wa ka kibaw imo pagkunda budabuhan. Wa ka kibaw na mo problema. Ako ang mga cellphone na hurot hasta ako nilo na damay. Kita may ga. Kita man sala gadang hapon ka. O ako anang sa. Pero naningkamot man ko ang atong utang masulbad. Nya napa ko sobra ta ato para naman ako'y mahatag ng kwarta. Karon na scam jud ko. Nala diri. Kuyog gyud sa tuon. Kuyog gyud. Hindi mo gusto sa mo. Bato. Ayaw lagi. Ato. Abaw tuon. Preso. Kamu kayo. Ayaw. Ina pa. Ayaw lagi. Tato ka ko. Diri kuyog kay ko. Kato ka tuon. Istam ni mo dali na. Hoy! Sige lang ka TikTok. Mado kay imo naong may mo na TikTok. Kuyawan ko ni mo sir eh. Nindot na unta. Nakahuy ko na unta akong sayaw. Baraw pa man oy. Lamia pa tayo. Kada ato ka merkado na atilngon nimo dito. Litoy, Birting, Hubin, Pedro, Troy. Kalon ila saad sila bayad. E na bayad nila hapit na lang sad ka kumpra merkado. Kanang igo-igo na sad kay kita laman duha. Kay wala ba sanang diri. Unsa to? Paano naman akong nga sir na kabayad naman ko? Bunol ka? Naabaday ko nga ang Birting hiskot. Oy, wala di ay. Abi na kong naa. Ang para karon dahil sir. Ikaw na una magkuko sir nga. Mukuha ko ni mo sir. Tagay ko ha? Ika ba? Bako pagani ka tildo, inakalon huwam na tad ka kwanta? Utaw mo na ni mo kwanta na mabay ka? Wala ko ka pamilya god, di wala ka kagatuan. Ay sa, okos ni mo sir. Para magka-adjust na oy. Kay ba biya ka kita mga laki. Sami siya oy. Kay ba nagkagun siya itong mga chichi-burichi nga kitang duha ma. Magwapot ang duha, di ba? Huwag madayin ta. Aw, apo. At naaga di ko tugo ni mo ha, kinanan ikatuman, tabangay ta din eh. Oh, sunod dili gali katuman ako tugo, di na ako pahuam ni mo kwalta. Sa ato sir, okay ka, disugot ka. Ay, guwapo mo rin ka sir eh. Iya, uy. Pwede pagpapalian ang tagnawang. Pwede tagnawang doon sir. Pagberapa sunod sir eh. Gangguang na ni pilo matubya pa nilawas. Bebe. Pila imo hulamon? Kamay ragod sir. 500 lang. Ako kwalta ako sa tanahon o pila ni abot kwalta o pila abot ako kwalta maula imo wamon. Oh. Ano to? Itsi ni san guru ko. Maula na ako kwalta bilin sa ko kay na ako paliton sa ani bilin. Uy, salamat taon sir. Sir, ano ni ididak taon sa akong sweldo sir ha? Ano pa sila nila ko sir? Ha? Total, day hard mong kunin mo. Ikaw ha, malo-malo ka ha. Ingon ka, ako utang ka. Inya, tapos imula di na pangayoon. Ay, salamat ya sir ha. Kanalawan na siya. Buhat po bitaw ka sir ha. Day hard yung kunin mo good. Oy, unsay ato? Sir, naan tabihang yo gamay, sir. Ali diri ba? Ikaw hindi ma. Utang. Kabaw na ko anak. Ali ta dili istorya. Ali ta dili istorya. Ali ta. Ako, di na unta ko gusto pa utang kay kamo gahi mo bayad. Sir, maluoy sad ka, sir. Uy, kanang di man kaayo dako among utangon, sir. Dili dako. Inya timpo ting bayad. Dili mo dayon bayad. On man good, sir. Katuro man kong panahon na kay medyo naalanganin mi ba. Bitaw sir.
Mubayad bitaw mi sir. Bayad. Di ba yalalim maningil? Dugay lagi mi mubayad pero sakto man sad sa tubo. Dagko biya kay nagtubo inyo ha. Di naman gani na 5-6, 7-8 naman gani na. Oo, Jud. Inya, nganong dool mo muna ko, alima mong ngutang, dako makakutubo. Mao na diha. Nya, anong mangutang pa mo na mo? Nga, dako gamit tubo. Ay nalam mo pangutang braway, istorya. Saan mo oy? Nganong magbuot man mo kung mangutang mi? Nga kami may mubayad. Kung di mo gusto utangan, ayaw mo pa utang. Unsa man magpautang mo di. Tuko-tuko pa, naka mo mangutang. Ano pa na, Sek? Unsa gusto ka? Nga maugtang ka kay negosyo din sa among dapit? Reklamo mismo lang day. Ato na. Wala pa mo yung reseptensya. Ato na. Ay lang, ato balangay, pilaman inyo gusto utang. Aram day na. Ikaw insika ka ba? Kung nakatabang ka na mo, nakatabang mo sa admin mo, ayaw pag inana. O lagi, ako pa huwam. Oslo no, sir. Watatus. Kaso siya. Dali mo, tunod. Uy, Drop. Oh, Naman. Ay, mas Bikong. Okay ba oh? Ingna si Bikong ha. Pasidan siya nga ang iyang asawa nga si Bikang. Nangutang og kwarta. Ay, utang-utaon. Dugay naman na silang mangutang si mga amo. Tungod na inyong style nga, way klaro. Unsay way klaro? So, kami way klaro. Gihatagan man gani. Kamu mo way klaro. Kay dili mo on time nga mamayad. Ay, way klaro. Naay panahon nga mapitihan. Pero kamo go, di man sa mumhatag konsiderasyon. Di mo hatag konsiderasyon. Nya, ngano nakautang man? Unsay ka utang? Wala. Gapariha lang mo. Kana ra bang style nimo? Gapariha lang mong Bikong. Og maningil ta dahil mo tago-tago. May mong pakungong do ha. Say pakong. Say siligan nimo katong amo nimo? Ah, hadlo punta. Mura magnagisaligan. Astig-astig naman ka. Saman, nakahigisaligan? Hoy, Duklo nung tika. Unsa man? Ang kani ba siya ba? Oh. Ako rin sa gitogon kay ang imong asawa niyang inahan nangutang na pud og kwarta. Nya ako ra ning gitogon magisog-isog. Unsa man inaana? Ade ba kay ikaw ra ba? Ikaw ra ba gipaninglan ako og di na akong kita nimong asawa. Wa man ko'y laing singlon, ikaw man. Oh, nganong ari magkamaningin ako? Kisa may nangutang di ay? Di ba, ang akong buti ipasabot ba, kani man gud imong asawa, kung maningil ko wa diha, ikaw akong singlon, kay ikaw may naa. Kani lang, kani ba, kani mong amigo ba? Mande. Magyong si undong ganon. Jet. Puspusan ka ron. Ilaw ka rin, tara na ko. Isuga ning gamay king tao. Oh, gamay gud ay. Slapon to ka. Ha, hindi ka rin tumoy akong gitara. Kalong talaga. Ayaw. Ay sig binata ay. Ayaw ana ay panapat. Pwede naman ko istoryahon tugod. Gano? Unya, Unsay unya? di ka gusto kunya. Gusto ka karon? Oh. Saban. Bikong og si Bikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung paning lang magtago-tago. O kung dili na sila kalikay, si Bikong magpatay-patay. Kasi katrasan siya. Patay usab si Bikang at maimpas Unsa man itong itubuan ay? Ngang king ato man mo? Ang kugutan niya. Kalit magpulupad. Ito eh. Unsa day? Ngano man ito? Pulupol ito sa araw na wala. Libog ko eh. Sakita kin. Unsa lagi itong isuryahan ninyo? Pasti man to ko ninyo bikang og kamugod. Say kamo. Kamo may topic ato. Naaday ko to. Bikang parte sa utang ninyo.
Pagod imong asawa, nangutang magutong. Yeah. Unya, nasuko man na siya. Ay, takal. Magparimain raman unta to. Isog siya kay ka. Takal lagi salga. Nakatsa ka. Nakatalo ka. Duto. Takal lagi. Ay, marites kay ka, oy. Marites kay ka. Uy, ako Ay. nagpatis. Nagsunti lang kasi tinuod. Ay, gapi na kanila. Ako pa nabunog nila. Sa, tanay mo. Imo. Ay, mao di ay. Ikaw di ay. Girimain na ka ato. Nganong ka pa isog-isog maga? Hamay na ana. Isok na to siya. Isog. Dana na. Salamat dat. Na. Mauna, resulta. Tuba ka more. Usahan ni kamu ha? Ikaw mo yung dyan ang gawin dito? Kada, ano? Ay, sige, hinahinay niya. Kani, gawin ni dito. Parte ang parimanimay ang nagyutangan ninyo. Nga, gisumba, kasa ko na ang mungo. Laruhan yung buwan nito. Mao di yan siguro yung gawaman nito, no? Mao na yung gawaman nito. Ngano ka, oy? Napatay pa. Pasabtar ako. Nangangsa mo. Unsay sumbag kayo say away. Unsa may labot ako masuk magana. Unsa man yung unsa na imong giyaw-yaw di ay pataka-taka ram kag yam-yam. Sama, nakakaon na ka? Nakakaon. Ingno ba tayo nakakaon? Kabusog na ko. Ang akong gipangutana. Nganong mo ingon mo nga nganong nasumbagan, ha? Nasumbagan na tungod ang inyong kalaki sing pangutang? Dahil yun sabi ko, sumbagan atong belting, bata-bata ni Don Miguel, tungod ang inyong pangutang, ha? Uy, ay gihapti ni ako utang-utang kay unsa may amo. Atong kaunon kung di may mangutang na akay kahatag ha. May hatag, may makahatag ka ba? Nakay kahatag na ko ipapamilite dito sa Mindanao. Ikaw ba? Ug may istorya ka? Wala ka, na trabaho. Ngano magway trabaho? Di na ninyo ko sulti ninyo? Kang, ay, alis ako ha. Lingkod na, lingkod. Ikaw na ba isugdanab? Sa, tiwasan ka isugdan mo? Kung ni Kuyog pa kagahapon, nga ato tong adtoon nang ni-scam nimo, kwarta na unta to. Pero libalibad ka, kay maikog kanya karon, magreklamo kag mangutang me. Hilas kay ka mga istorya ay. Nya, kung sa may ikuanan na ron, Sa may problema di no? nga natika, nga ayaw nagbalik ko panghuwa man ng Don Miguel. Nibalik yun mo, nya, wapagin mo mananghin ako. Kung sa'yo di ganahan na, Kung nangita pa kang tagagbagi, na mga kwarta ka karon di. Unsa may kauno na to? mao gani, kanang akong baligya-baligya diha, o di pa ka magkausap mo, di pa ka magkapil-apil na. Di pa ka magkapil-apil. Mao na diha. Wadyo kay gihatag. Kani diha, ang mo na iparitog, Imuna. balatakang. O saan na, pihig na? O nya nga no nagreklamo man kang nangutang me. O lagi. Balik mo sa day ka. O saan nung nangutang mo, iyutan, nagpalit. Mao na nagkagamay, ana? Asa ba da? Kaya imong bala ba? Kuan na ko na. Ay, Labot kayo na. Lagi mag-away. Ayaw lagi. Sige, ugbog na! Malitahay mo, oy! Ano ba natin ka? Taki na karon. Ayan. Uli dito sa tapan. Mao na kay bugo mo ka. Sus! Na! Unsa? Sa, ito mo ka? Madugan! Yaan, hindi ka! Ilang ikaw si Sir? Taod-taod na gyud. Mubalik na to karon. Yung ano yung maguni, sikreto lang nga to ha. Ako lang yun si Sir, parte na itong duha. Ngano man? Warta ta. Mangwarta? Unsaon man? Di ba ningon si Sir? Kung magsige lang po bisita ni mo, bawa mong kung nagkwartang way bayad-bayad. Ya, mangutang na pud ka. Natural, kaya rin makakwarta tang duha. Di ba? I am right. Bitaw no? Unya. Magtunga ta. Unsam di ay. Tunga kita. Kay, di nga to, atik-atik lang ni. Ug mabisita ko mo, tagdal sa ko nimo, tagdun sa ko nimo. Sige, magpakaroon ingnon ko nga. Ganahan sa to nimo. Nya, kada adlaw ka magbisita diri para pirmi pug ka pautangon. Ya tunga dayon ta. Na! Okay, good na! Unya. Kano sa man ka mamisita?
akong timingon nga muwot ang bus kay mag-sporting sa ko. Sige. Antag, mauli, makapot na to karon. Ha? Magbalik ra ka dire. Sige, nalakaw na. Pag-ilis na dito. Sige, mabalik ko kay mag-sporting lagong. Oo, sige. Bye. Bye. Sa utang maayo Proud kang tawhana da. muhang yu kung paning lang magtago-tago kung dili na sila kalikay silipin kong magpatay-patay muminatay sa Nga no dagan man ka? Muwa man kay kukuyo. Usa ka? Ngano ka? Ngano dagan ka? Nakadlokan? Ay, wala si Roy. Kuan mo gud kanang gadali manggugo kay gisugo ko. Sugo ka? Kato ako igagaw Miguel kato itsik. Tiguang? Inyo amo? Kumusta naman mo dito? Ako ba? Ako libog ko ninyo. Kanatanang, ako nagyagyagan. Kabina, yagyag na ko tanan. Pwede ako tanan katigayunan. Hatag na ko niya. Basta, ari lang siya nako. Ako libog ko. Ato mo igagaw na kong hatihik man na. Ikaw gani. Pwede ka rin ako. Kamu duha tanang. Hayahay ka mo nako. Ikarabala. Tabangil ako dito ato sanang ha. Ay, okay ra magmingad to, sir. Gani gipadakan gani akong sweldo. Wa man gud may problema dito gud. Kana lang gud imong igagaw. Perti lang siya kay strikto ba? Nya kanang grabe kay imdag sugo. Para man na nakapan pero ang trabaho dito gaan ra gyud kaayo. Kana ra ba siya, sir? Sige po na sig panaot nimo. Unta? Ako daot? Usa may asunti. Ako daot niya. Idaot ka ko igagaw. Kanarabat siya wadyo na ayo siya tiguang na. Daot ko niya. Dito niya ko unsay adulti. Suheko. Ah, kuan. Bayani. Kuan, sir. Di man gumi pwede mo balhin, sir. Kay ikaw ra ba kuno? Kusog kuno kay kamang minta. Mamuiboy kuno kag maayo kuno. Manang di gyud mi pwede. Usa? Ingon pa kita, sir. Bati kay kag naong nya mura pag gyud kuno kag tikbalang. Ano yan nga ako igagaw? Ingon magani siya nga hagdo niya kuno kaniyang sukmagay. Nya di ra ba kuno kay kamao malukbag. Nga. Mao na yan nga. Ingon siya. Nya mura kuno kag mura lagi kag manok malulang lagi ko no. Tapataka lang gyud kuno kag sukmagay. Ayaw ko. Ano na yan nga? Magitumbag ka dyan ako. Ako tayo ko. Kato? Agaw na ko? Tinuod yun ay gisulti sa imong gagaw. Ala, mura yung tinuod baying-baying. Isa pay. Mura pa yung tapay-tapay. Isa nga di ka babagay ha? Nakot ako naman ikaw? Ayaw ko siya. Kanilat niyo mo? Balik ka di! Ha? Kagiro ka ha? Labang kay mo amo ha? gigutom na silang duha Sa mga problema, di ka magsigit ako tahok ng gitang. Kasi di kang init kinagpo. Karawa ko na. Kung sa ko'y kuan, ay na lang yung sulti. Kay, madaot man ka. Kunya, apil ko kadaot. Sumagod. Bulog ko apil ninyo. Di lang siya mag-inaanakan ako. Kaya ako, naningkamot kung magkakwarta po ko. Wa pa ko'y trabaho ron. Pero naningkamot kung makakita akong trabaho. Pero yan na ako, sugra na yung binuhatan ko. Kulatado ta. O total, og na ako'y makaplag. Ako masang siyang tagaan. May mayo nang ibuhat eh. Sinanggom sa kausahay ko. Adi kayo usahay, pinidi ay. Pada. Minti. Kay, may lang siya imong utang. Pero ako ay makautang. Punti dighana kyaw-kyaw. Nya, ug imo ra bang sukmatan? Dayo pangulata. Nawa, maabot lagi ng panahon niya. Mabuta panahon. Mabuta panahon nga mabulog sa kagasa. Bitaw, tinuod pa kasulti. Kana si Bikang, may lang nasa siya mangutang. Pero ako yung makakuan gani. Ang gusto ko ang Bikang god, nga mo focus ko ana ilahang bingo-bingo dia. Ako ipapagpakitaon og kanang
mga puntos. Nga di ba ya kay para nila na ako na ba ko'y kaplag. Sumay pa man to si Sanang. Sugarol to pero kusog madyong pero mas okay pa siguro to. Ngano, may pagbatip na kang Sanang. Ikaw ba? Ay sabas-saba ng kuana atong usa tigre kay Ha? makadungog to. Wa jogi swerte ang napares nako. Bisag kinsa na nila. Unya, nagbahay ka. Aw, wa man. Murag ana jud. Pero saon man nga mamay gipukwas kapalaran. Mao lang kay si Boy ni mo. Himili kay kag babae, hinoon si Sanang gwapa. Si Bikang gwapa, Oh, nya. ikaw gwapo. Oh. Kulasado. Matarot. Kulasado. Ikaw? Unya ako. Ang manulti ba ya? Nganong di ko? Ha? Be. Ngano ka? Wa ka maliwat na ko. Unsa man? Ikaw easy boy. Ako not easy boy. Eh, Ang mga babae nag-ilog na ko, ni patol ko. Ha? nya. Wagi kong patol nila. Oh. Haruay problema. Tanawa, nabunog ko. Wag yun, di brani mo. Dahil ang patol, kulatan ko. Ah. Kumusta, Dres? Kay Dris. Underbas, asawa. Ano oy? No, sa kalimot sa kanako. Mura biya kag, wa ko masito. Kulatado kasi mong asawa dong. Kisa may nagsulti nimo. Daghan kig marites ato yung masilingan, oy. Nya, what? Dibaw ka nga kulatado ko sa sawa usa may napili nimo. Wala. Basin daba jud na nimo. Nya, sama kumusta naman mo sa imong amo nga quick. Gitarong bitaw tika. Nganong moingon magkasana ako nga Andres? Be, Sinood ba sa jud nga Andres? unsa may naka-Andres? Suma nimo, ask yourself. Ngano mang makainana man ka? Be, unsa may imong nahunaan? Kay di day kay bawo na ko, oy. Under kasi mong asawa. Ako under? Nga unsa pa ka under? Nganong ako may pangutanon sa under? Suma, sa una pa ka. Hangtod ka ron, takla lang gihapon ka. Kailan rin kagtakla no? Ang ama pog dili. Lison man siya kay katusok lang gud. Kay maparihan niya na to sa una, magbinukbukay tang duha. Nganong taon naabot kasi sa una? Apa ka mabuon dyan? Naibog pa ka na ko, no? Tapos gasalig kasi mo ang insik. Unsa? Nganong taon naabot ka ng insik? Ngano man di ay? Nganom dag insik na? May na lang na dong. Kay tiguang nga na. Basta Yeah. kay maapil ko anas yang kuan. Pisik sa yang pensyon. Lawak ni Ikaw man sagot mo nakadiperensa nimo no. Tapulan kay ka. Tapulan. Wa jay mo kuan mo nga babay. Nyawag di pa ko tapulan. Napa ka na ako ron. Wa gihapon kay magsinumbagay ra man gihapon ta. Bahala sinumbakay, basta ihuman binukbukay. Hoy, move on na. Hoy! Ganira ka pang panaygon ka dili ka diri adtos daghang balay. Senang. Bikong og si Bikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung paning lang magtago-tago. Ug kung dili na sila kalikay, si Bikong mapatay-patay. Muminatay usab si Bikang aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giatik, igamit ilang kaaptik, imbes mo bayad sa utang ilang noon Ayo. Ayo. Hoy! Ano ikaw ayo? Ano kayo? Ikaw ako toyo. Ako yung mo tuyo. Usa tuyo ni mo nako. Diya wala tao. Abot ka diri oh. Maningil ko nimo. Ikaw insika ka, maro-maro ka ha. Daghan na ka kwarta, imo pag yung gidaginot ang kwarta ni Bikong. Uy! Usa utang. Ayawan na. Ako luoy ko Bikong. Katoy gayo na wala ko tarta. Siya gani.
Siya gani utang gani. Dugay bayad. Karon naa sa deal cellphone. Bayad ko. Unya karon wala man ko talta. Ako luoy ko buy ayaw patakatabi ha. Dili na mao imong istorya. Uy, unsay pa ta kag istorya? Gibayra naman ka ni Bikong. Unya ang cellphone nga iyang gidili sa imo, imong gikuha, wala nimo bayari. Ay paginana ha. Swapang ka na. O sa tapang. Ayaw ko nga tapang ha. Ako katoy kayo na wala ko talta. Ako ayaw ko tao katapang. Ayaw ako maay ka ko tao. Ako luoy ko Bikong. Katoy kayo na wala do ko talta. Bibayad. Ayaw ikap-ikap. Ikap-ikap man ka. Ikaw nakaminus ka na mo ha. Kung kami mangutang nimo, magdayon ka paningil. Dalion mo nimo bayad, ya kami dili mo nimo bayaran. Bayarin mi. Utang mga siya. Bayaran na. Katoy kayo na wala lagi ko kwarta lagi. Naluoy na ako Karon, Bikong. na kay kwarta ambi na. Wala ko kwarta. Wala. Ayaw hikap-hikap. Hikap-hikap ka ha. Harassment na ha. Tugod ako chancing na nga na ha. Abuta barangay na. Ayaw hikap-hikap na ko. Silat ka, bayad ka ni. Ayaw, oy. Ayaw. Tapos ko nimo. Ayaw, oy. Mao na apani mo. Kamo, inyo batasan. Grabe kay mo. Ako kani luoy gani ko. Ako gawas ko kas. Nya gihatag niya cellphone. Dili kas. Ako dawat. Karo himuong ko dautan. Ako tabang ragani ko. Ing ana na siya bati ko mo batasan. Ayaw ing ana. Abi kay ako luoy ko san dili mo sukulin sik. Paita. Ayaw ana bunal ko kaang di na maayo. Kasi yam dia. Bayad. Ay. Bayad. Ayaw. Unsa to gingon ni Bikong? Ayaw itog. Pada itog. Bayad ko. Basta ko pulsan itog pagkay ni siya oy. Na. Ada ba? Kana lang. Manong 1,000 naman eh. Wala man ko dala-dala kwarta. Minus collection ako ba di ka? Di pwede. Bayarin, kuha pa ni Dili 500. 1,000 daw. Kwarta wala kwarta. Oh. Adi, mo na tayo. Oh, alright. Data ko. Ikaw mo bitaw. Bayad Magutan ka ako mo. data mo. O, yapir niyo. 200. Ay, sabar niya. Ayaw, itog. Bunal ka ang insiklo. Ako dili man ko sukol ni mo. Hatag ko data. 1,000. Utangan pa ka 500 na kuha. Kana ha? Uti na ha? Ako puno ko 500 kita na mo Bikong. Sabot man mi. Okay na ayaw na bunal ka ang naku hindi kaluy, hindi dito kuloy. Bantay ha. Saling na ka. Ustab pa gani ka. Sunugong ko na inyong bay. Ay, sunog. Tawag ko mong biro. Priso ka. Namatay sa utang, maayo kaayong muhangyo, kung paning lang magtago-tago, o kung dili na sila kalikay, sipi kong mapatay-patay, muminatay usab si Bikang, aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giatit, gamit ilang kaapit, imbes mo bayad sa utang, pilano ang kining ipunan. Ato na magkatanang, oy. Lain lawas. Ako anang. Nalagay diha. Uy. Tanang! Nag-unsa man ka diri? Ngano wala ka sa sulod? Ngano ka okay kasi? Lain lagi lawat na ko tanang, awa ka. Kalunana ka. Lian ako tanang. Lian ako. Si binuang sir oy. Na. Init lagi ka. Asa tas berting? Bilting ako tugo paningil. Hanturon wa pa man uli. Ako god tigi ko nahuna nimo basin nya wa kakaon. Nya basin maunsa unya ka. Ikaw ba ayaw gud pagunahuna ana? Kay ba na ko mukuha sa ugagalingon? Sunod ha? Ayaw gud paginana. Sa sunod ha nakalakaw ka. Kuyuga ko ha. Unsa biya ka oy? Kaalon nga kaybaw ko o maunta ka na ako. Mura kag bata. Unsa man dayto oras sila ka si Berteng? Lakaw bilting mga alas los lucy. Unsa ilus-lusi? Alas 12. Unya alas 3.
Hapos na, wapaghapos, Berting. Aray! Hoy, Berting! Saan mo tayo rasa? Huwag pa kayo nauna ni Sir Dere. Ibang galaki ning lawas, oh. Ganihan naman daw kanila ka, oh. Huwag din niya, nalagi, pero... Daghan ko gyagyan. Naon sabi na, sir? Huwag ka gatanaw na, oh. Murag abno. Murag piso na na niya natakigan. Uy! Hindi na totoo, uy! Dili mo na siya yung anak niya. Pag-ikan ako, mayo, pag inaglawas. Naon sabi na siya? Hoy! Ayaw gulit-gulit sa nang! Inamasikan, ha? Ayaw gulit-gulit sa nang! Di, manggap sir. Muagi ko ba niya? Nag-alibi siya nang makahikap niyo ko niya kay niagi. Niya, muagi ko ba? Muali man siya. Anak ko, muagi ko. Mao na nga, nakaanak ko siya baga. Oh, Pre, bako pag kita naabot, magalali siya sa buginaan, eh. Alang-alang, pikap-pikapan siya ni mo dili. sabad di ay. Ay, pagingon ana, oy. Igihan na po kay kaning sika ka. Ang ako magtagad ni Sanang, inigsuon ra. Di ba Sanang? Ikaw ba, uwi ra sa kay ka, oy? Lamay, pahirag mo. Tanood ka, Bilting. Ako lipay jud ko nimo ana nga agsuon ra imo pagtagad sa nang. Ikaw, Bilting, nga adyo ka pahalipay ako, ha? Ah? Tinuod ka, sir? Ah? Unta inyo tanaw doha. Nasad ka? Magpapagay ko nag-istorya ni mo nga inigsuon na niya akong Sanang. Di, wa ba kay lanti? Wa man! Wala! Oy, oy, oy! Gulit na nagkakamot ka nang! Uy, uy! Ay, sasay! Isumog ra ka! Oh, nawa lagi nilanat dong. Ang nga naman sa nang. Naidala yung mga unta. Awa ma, kuha na ko porsigha, di ko bayran. Awa, mau naging mo ni Bikong nga kung magkita lang sila bayran siya, agi bayran lagi ko bogo gini style ni Bikong oy, di ka mo diskarte. May noon na. May ibang giadto. Baro biya ng isika. Mao gyud. May gani kay gibayaran ka. Madahag di ko niya bayran. Tinuton ako sa hapak atong kaang. Marumaro kayo. 1,000 ra gibayad, 1,500 yang bayro nun. Yan, bonus di ko nga gibayaran ka. Atong isika. Wa pa man makita. Awag magkita mi hapak ko ipakaon ko niyang kwarta ba? Di ka mo diskarte yung tawana. Sunod ay mo pangutangan ng isika. Maro-maro sa na siya da. Ah, lagot kay ko, utay-utay pa. Gigwa ko siya muhatag ay dayon ko tong hapak niya tong kaang akong igunitan. Marukoy kayo. Marokoy kay na isika. Pwerte ra bang udag paningil. Og di ta kabayad rong adlaw ay di ka ugma dayon balikon dayon ta. Wa pa mo si Bikong ma. Wala pa na. Maglagot yung kuwanin niya. Maong sayon-sayonon na siya kay musugot na siya gunya-unyaon. Di na pwedeng unya-unya maoy. Mao ra na iyang panginabuhi. Sakto jud ka. Mauna. Yano ra kaayo siya unya-unyaon. Unya ang yang pamilya gakutoy ang tiyan. Wa niya huna-huna ah. Mao bitaw maglagot ko ng tawana. Magsigig ka ikog. Mao ginaya mo pirmi awayan ganang yang maikog-ikog. Siya mabuhi na nang yang ikog-ikog. Madugay palayason ko ginang tawana diri. Nganom dig magbuwag mi? Oh, ayaw sa daanan ako'y. Kung unsa yung diferensya, istoryahe lang. Ya bitaw mulakaw na si Bikong. Lakila ka. Hasta pug ko mahasol. Karon dili na. Napungot na jud ko maoy. Napungot na jud ko ani among kahimtang. Napuno na lang mi sa utang. Sabi yan yoy. Gutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pwedeng isuga, si Bikong iyang ikulata. Boss! Oh! Yawag purma! Nasa linya? Ha? Namisita ka? Kaya lang, kaya lang, kaya? Saling! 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 Uy, Saling! Uy, Uy!
Ala! Kana! Muna akong ganahan! Abi na ko, idol na ko si Steven Seagal. Marami ni Pidi Aguilar. Dali, padayon na na. Ali, dayan. Okay na, dayan na. Ako po, Pidi Aguilar. Pidi Aguilar. Wapo. Buto ayoko, buto ka, Pidi Aguilar. Gwapo purma oh. Ha? Murang artista idol ako na bago karon. Pidi Aguilar. Tuway ko. Ay wala kaya. Gwapo ay. Oh, ikaw. Sir. Ano ba nung makada? Lingkod. Gwapo ako bisita oh. Lingkod. Ayo di kata ato banga na to bisita. Gwapo bisita oh. Boto kay ko nimo, boto kay ko. Sana. Nindot na. Ansana. Dito kayo. Na. Dancer ka dyan ni dancer ha. Nindot tayo. Muna ako ganahan dayo nimo. Mura ko mabuha ka ni gwapo kayo. Paborito kay nanako ha. Ay, gwapo kayo. Ako ginamitin sir kay abi ni mo good ganahan mo ko ani niya good. Pwede oy. Pinod anay day na imo ha. Matak na dataan ni eh. Huno. Matak na naman ko ani. Na. Uy, ikaw ba? Ati man na nato bisita. Ako lipay kay ko. Kato bisita na ari job. Bisay hili kay sayo ba? Pero ako gipahon. May kay sayo siya. Ati man na siya. Ha? Hoy! Ikaw! Ali. Pali dito makaon. Ati man to bisita be. Ali. Gaka kwarta. Tawan busa mo. Oh, palitin dito pan. Pan? Oh. Pila ka kilo? Si Charon lang. Balik ko sa gatos. Ayaw, di ba? Piso. Ato karkar. Kuha ang pamplite yan eh. Ayaw na. Ato la eskina palit dito la katuloy. Katuloy tag 5. Ay importante ato bisita magkaon ka tumahay ka mo sayaw ba? Lipay kay ko. Sige. Palitin na dito ko. Ha? Basta balik mo na dito. Oh, kana ato la eskina ha. Oh. Ay padto kaya. Kamu doha. Sabot mo doha. Sabot gani mo. Lipay ka ko. Ako hikay. Hikay ko nagkabatay baboy. Hikay ko baka. Hikay ko ako bala talagang gasto. Basta sabot mo doha ha. Gusto ko sabot mo doha. Para dili ko gusto ato ka Pedro. Wato ayo Pedro, malas to negosyo. Gusto ko kamo doha ha. Sabot mo doha. Good luck ka. Birahi ha. O ka. Salamat eh sir. Oh, sige. Sir. Oh, ha. Asa ka? Sir, kinahanglan ko kwarta sir. Nakakari kwarta sir. Kalam na yun. Kinahanglan ka talta? Pwede na sir, karong uli na ko. Okay naman ka sir. Wala problema, pata. Sabot panta. Pero, lingkod ka. Lingkod dito. Ayaw problema kwarta. Ako, istorya gani ha. Nandun ka, sinabot gani mo, patay ka ng daghan baboy. Wala problema. Ako gasto ko ninyo doka. Buto kay ko ninyo doka. Hindi abot na, kaon mo ha. O niya, sabot mo. Sabot na gani mo. Kana siya, hatag na ko tata. Sabot mo ha. Ha? Humans na, ha? Sabi ya. Basta kung sabot na ito ha. Tumat pa yan. Ayaw ito pag bimuang siya. Sabot kita. Pika, tapos tabunong. Ay. Oh, nanas na ko. Snack mo. Oh, snack mo. Sir, nanas-snack dito sir. Iputa na diya, pakanda na sila. Nasa ni mo eh. Sige, kaon na. Kuha sa kuha eh. Pakanda na tarong. Iya, sa tuwa na pa. Ano na bahay ka na hulog? Gutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pwedeng isuga, si Bikong iyang ikulata. Ang simon pwedeng umaga, ang mata pwedeng lagoma.
si Bikong na maghiko na lang siya. Suga na ko eh. Busog na ka? Suga kayo. Ako ang tawag ko si Sir. Ako ang nga okay na ta. O sige, ato ah. Tingnan nga. Ang kwarta ha, siguro ka mayroon. O siguro, hindi ko na. Di, ako ito. Tingnan na, uyab na tanduha. Nihat lang ka. Ako ato si Sir. O sige, ato ah. Patukuhan din nga kita na ha. Oo, Sige, sige, biya sa kita. Nindot ang katulog ha. Oh! Para mo kaon? Ay, banya. Okay na mo. Okay na, sir. Ha? Okay na. Okay na kayo, sir. Uy, stab, suga na ko, sir. Sa imong gihatag snack ba? Ah, very good. One click. Ah, bawa na ka. Nakabatasan, nakapagnanasa na. Nagnanasa, ha? Bawa na ka. Oh, apa lagi nih? Kakakakon. Kalau. Sakto na kayo, sir. Suga na ko, sir. Di madasir. Di lagi madasir. Bawa na. Nakabatasan ni anak. Okay, kakak. Miray. Sir, katubak akong ingon mo, sir, ba nga? Itong kwarta. Pila ganito mo mo? Ano na gawin mo, sir, nga, 2,000 ako. Banya. Okay na mo. Okay, pasuray. Tinawad. Sir, kami na. One click pwede. Very good ah. Wala problema. Sabot man ta. Okay na magamo. Okay na. Okay na. Why problema na? Unsa ba ka kwarta na po na limot ko da. Ako wala dyan ko limot. Hindi. Max. Rapper wato labot. Na ako di kurati bato. Kanilang ta. Limot pa ko withdraw. Ang limot ay nakita ko tugo alam mo ngawang ko ba excited ko inyo duha. Pag hindi. Oh. Ngano ikaluya? Wala, Sir, oy. Nagalain akong lawas. Lain lawas. Nga ikaw. Unsa pa man mo giwat? Ako lang ni uli, sir, kinapitison ko, sir. Kinilain mo di kurati ba to? Lako na. Sihot. Hoy! Basta ka mo! Okay na? Hey, ikaw. Ikaw, limpyo. Limpyo balik. Limpyo. Kana, lipusa na. Lipusa na. Limpyo balik ka. Ako tuho ko balik. Tuho ko balik. Si Bikong og si Bikang namatay sa utang. Maayo kaayong muhangyo kung paninglan magtago-tago. O kung dili na sila kalikay, si Bikong magpatay-patay. Muminatay usab si Bikang aron maimpas ang ilang utang. Ang insik ilang giapik, igamit ilang kaabtik. Imbis mo bayad sa utang, ilang noon pininditunan. Ang insik nagdagot-got sa pita kasiyami koot. Ang insik wa na'y mahimo, nangutkot na lang sa ulo. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. Si Bikang pirting isuga, si Bikong iyang gikulata. Ang simot pirting hubaga, ang mata pirting laguma. Mihupong na lang si Bikong, na maghikog na lang siya. Apan unsang milagruha, dunay tao nga mito nga
Nanguyab sa ilang mama, mihatag og daghang kwarta. Si Bikong og si Bikang, labihan nilang lipaya. Si Bikong og si Bikang, natikongkong, natikay ang. Gigutom na silang duha, nahurot na ilang kwarta. May naningil nga Bombay, si Bikong napatay-patay. Ang Bombay gikuyawan, nahadlok na pasanginlan. Ang Bombay piting hadloka, mihatag na lang o kwarta. Apan unsang milagro ha, dunay tao nga mito nga nanguyab sa ilang mama, mihatag og daghang kwarta. Si Bikong og si Bikang, labihan nilang lipaya. Si Bikong og si Bikang, natikongkong, natikay ang. Si Bikong og si Bikang, namatay.